Malipay jud si mama ni kay perfect ko ang kuha. Ikaw dambing, pinay kuha nimo. Oh, siyempre. Perfect. Yes, na perfect. Dito, kumuha mo ako smooth bone. Ikaw di, pinay mo. Ayun, tanaw. Uy, yan ha. Pilay mo ha. 5/5. Di, wow. Di mo ha. Di mo nga sa Mausap. 5/5. perfect gani window. Ang luto. Good Di mo mo ha, ha. Pilay mo ha. Malipay si mama Nagtuon ni. siguro mo no. Nagtuon mo pagkagabi eh. Wala pod. Ako wala pero Ako, friend ako nagtuon daan. ako. Ah, maodi ay. Ay, nakentest eh. Uy, pilay mo nga ba? No, no, no. Uy, wala juga ka gobe siguro. Uy, sa gani niyo. Uy, kanang ang tinulan niyo kanang si Mamo juga kasabutan ay kanang basin. Kana usa ko na ko ang tubag asa di ang ay nalagbasahan. Maula, di ba mamuna magtatag lang Ano muna. tan-ara ko. Tan-ara ko. Di ba sakto kung tubag dia, di ba? Oh. Niya. Pagkatawa sakto kung tubag, di ba? Uy, puting. Kamu no mga Pataka lang dyan kag tubag ay. Hala, unsa may nasipyat ana nga pagkasakto na akong tubag. Sipiat na tanan, sipiat. Hala, sintido ko mun. Andili makasabot ana mo uy buko. Kinsay ka kamao? Si ma'am or ikaw? Si ma'am. Ay, bata na nga. Zero ka. 0-0. Nakasabaan dyan ka sa mama mo. Lagi halo kung kundi kay tay kiri pa si mama ay tanaw ang iba. Ngopya, unta ka na mo. Uy, badang ngopya, uy. Papel. Samang ka. Okay, basi yung mula po ka. Lain ba kayo na, huwag mangopya biya ka. Mas labaw pa biya mo ha. Muna, di lang ka pakopya. Alam ko, sige na lang oy. Maning kamot na lang ko sunod oy. Ako lang ay ako al sa ning taguan di ako pakita ni mama pa. Ako pakita ni mama. Sige na, Sige, sige una lang kunin yung hakay. sige yun na lang. Bot lang ako. Hi. Ting panihapon na pod. Ting loto na pod. Ting kaunasad. Uy. Oh. Nya. Kumusta man yung exam? Okay kayo na. Uy. May noon. Isag. Uy, nya, asa maron imong asa mang result? Oh no. Ugma pa to ihatag ni ma'am. Basta makasure jud ko nga perfect jud to siya. Kaya ako pagka-answer insakto jud kay kung unsang pangutana, moro po to ako ang gi-answer. Nya, masudok na tumahawat sa taong nahibaw. Ano yung mag-exam? Hatang man yun dayon ng result, ana. Dugay man na chikan ni ma'am. Dugay na chikan. Ugma na guro na ihatag si mga. Oo, ugma. Ako sang, nasa ko kunan dito, ma. Excited na ba yun sa imuhang ilin kay. Mag-ilis ako, ma. Mag-ilis ako. Excited na pong mupaso. Hoy, Madalyn, what's up? Balik. Ano man, ma? Lingkod. Ano man, ma? Unsa man din eh? Kani? No, no, no. Unsa man din eh result? Uy, Sakpan na, sakpan. Ito ko ni mama. Saon to. maayo. Gaon ta ni ron. Mau bito, ingon bito ni ma'am. Bito mga, ipakita ko sa kong mama. Mao lagi. Ipalungag ko no ba kay Ipalungag ang itlog. Ipalungag ang itlog. Basahon ta ni. Nang labas si nanay. Nagunsa si nanay. Nang halay na. O, di ba ma? Sakto kung tubag, no? O, kung manglaba. Ikaw magpalaba. Unsa di ba? Di ba? Mang hay-hay. Diba, ito kay ka Manilinda. Nagpalit og pagkaon si tatay. Nagunsa si tatay. Nagkaon na. O, di ba ma? Sakto kung tubag, no? Karon patay. Nagandam sa bag si kuya. Nagunsa si kuya. Ninglakaw na. Sa'yo pa naman. Kasaktuan ako ang answer, Nanghugas og plato si ate. Nagunsa si ate. Nagyaw-yaw. Oh, suma si ate ko pahugason. O, di ba? Magyaw-yaw. O, sakto nga ako ang tubag lagi. Ma, si mamang naay problema. Dili ako. Nanganta ang mga bata. Nagunsa ang mga bata. Nga pagaw. Nga pagaw. Oh, di ba? Sakto kaya ang Bantog na bitang gibutlugan sa mga maestra kay forte yung brighta nimo. Mauna ni akong ingon mo. Magabi magsita na ng mga kuren-kuren drama. Og magtuon pa kang honok ka. Ma-perfect ka. Og mawa kay baw na. Ala long aga ning itlog mo onay ipanihapon. Ha? Kita mo, Magana ka. Maluhag. Ay, ni mga papel, mani. Sumako. Ikaduha man sa kanay mama. Uy, utrom sa di kasabot. Huna-huna ako ng mapapil. Na ako itak ang ibutan ako sa iglong ang sa itlog, di ba, na may tubig. Kung ako ano, ibut ang sa papel maluto. Dani, di ba makunis-kunis naman yung papel, di ba, ma? Ay! Hindi na. Oh,